Sa unang pagbasa gipakita nga wa gyoy arang sa Ginoo. Gipriso sila si San Pedro, nya gikadinahan og maayo, pero yano kayong gipagawa sa Ginoo nga mga gwardya wa kamatngon, wa sad maabli ang mga kandado, pero nanggawas mga apostoles. Pero pag human nila gawas, pagkaugma, agidakop na sad sila balik. Nya, ang sama ni, gadua-dua ang Ginoo. Gadua-dua ra siya, no? Ipapriso ka. Ngano mo sa di na lang sa gid niya, lahuso na lang gid niya ba? Dili na lang jud ka mapriso og usab, giluwas na gud ka. Nya, human, gidakop na sagbalik. Hangtod yun nga, namatay gid sila. Gipatay gid dito sa prisuhan. Nya, ang sama na, gadua-dua ang Ginoo. Ito bang? Para ko na nang atong duwa god, ganang duwa na to, ato na sang siradan, ato na sang ablihan, ana. Mura mo nagduwa-duwa, para ko na nang magdakpanay tay, ikay buang, nya inig guko dito, dako pa buang na ka, ika na say buang, ana. Mura gadua-duwa, pasapasa lang tanya, balik-balik lang ang duwa. Pareha na magduwa sa tagmadyo, murag mga buang, no? Magsigig pile-pile, nya human bungkagon, nya human pailo na sad, bungkagon. Murag buang, no? Baraha, hapnigog mayo, may kayo mo hapnig. Nya human bungkagon, saksakon, ipanglabay niya, hapnigon, murag buang. Gaduwa, muna gitawa og duwa. Duwa may tawagan na. Playing cards, playing mahjong. Pero ang Ginoo, murag gadua-dua, no? Papriso, niya pagawas no, niya tanawa, gawas. Ikaw gumasad, priso na sad. Ikaw na sad, gawas na sad. Gadua ang Ginoo na. Man mo'y klarong tubang siya. Ano? Sige, nagbalik-balik ni mong duwa, pader. Tungod kay usahay, ang ato sang pagtuo, murarasag duwa-duwa. Kung naatay kasakit, dangop sa Ginoo. Wa na gani kasakit, biya sa Ginoo. Na gani sa panginahanglan, ala balik sa Ginoo. Wa na gani, nahatag na gani, ala biya na sa Ginoo. Kita mo'y gadua-dua, ang Ginoo mo'y wa magdua-dua. Ang Ginoo tininuod. Unsa may iyang gianhis kalibutan, matod pa niya, dili sa pagsilot, kundili sa pagluwas niini. Ang mutuo, dili silutan. Ang wa mutuo, gisilutan na. Nabatay ni text na ko karon, naka-appreciate yung ko niya. Kaysa una, nasakit ang iyang anak, nanginahanglan siya og transplant sa kidney. Kay ang iyang anak nga teenager pa nasakit sa kidney failure. Yan siya modonate ko father sa simbahan. Akong iyampo nga maayot ang akong anak. Og ni-donate kid siya din hinato itong niaging mga buwan. Niya karon nakadawat na pug ko niya og laing donation. Yan siya mag-ampo na sad ko pader. Kay ang manghod naman sad mo ay dunay stage 4 nga cancer. Wap agani ko kakitag kidney para sa maguwang, ang manghod na sad nga 13 years old mao na say nasakit. Pulos buutan ang iyang anak, pulos babae ting ito, puro babae, pulos buutan. Nasakit ang usa kidney failure, ang usa stage 4 cancer. O kamo pa'y naaingon ana nga human nimog donate na nasa no ini sunod nga lain. Ang sa inyong isulti. Ha? Nya buutan sa kay siya. Nga pagka ginikanan, sila ginikanan, mga buutan, mga hinimbakon. Maubitang ni donate bisag wa kailan nato. Nya nanahinoy lain sang sakit. Nya ningon din siya nako, iampo lang father nga makaya nako ning pagsuway sa Ginoong gihatag nako og makakaya sa dangako mga anak nga modawat sa mahitabo nila. Kay dili gid sayo ni dawaton. Mura sad kumuton atong kasing-kasing ako man ko'y anak pero ngandoy man ko usahay. Pero kanang
sakit siya nag-anag na kay anak niya pinangga kay nimo niya makalit lag kasakit og kanser makaingon sa ka may pag ako'y mauna tingali no kay angayan naman sa tangpat yun kay guwang naman ay kamo din mga saman gusto mo adi ibalhin ninyo ang sakit aron mga ayo to dito gusto mo dili mo na ayaw sad padiro yung sa father mo ibalhin manuna mo kisa may kinamagulangan na to din atong balhinan anogon kayo to 13 years old mga buotan kayo teenager anila to ibalhin ani mga stinta kana na mga 60 kapin ana na to ipabalhin dia kay wala mo na tiwasuno naman na masaman okay ninyo si Kristo ang silot nato sa kamatayon gibalhin ngadto niya didto niya gibalhin tanan kay matod palagi kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan o gihatag niya ang iyang anak aron ang tanang silot nga para ninyo adto niya ug siya mo dakdakan sa tanang silot aron lang gyud maluwas ta nya unsa man dining ni ang mga sakit motong naingon ko niya mura jud gikumot akong dughan sa imong gi-text da pero congratulations sa imong practice of faith nga wa gyud ka mo give up nya ako lang koreksyon na gamay ang imong panghuna-huna nga dili ang Ginoo mo'y nagsuway nimo dili siya naghatag anang mga sakitas imong mga anak ang yawa mo'y naghimo ni ana kinsa may nagpaprisos mga apostoles ang Ginoo di ang mga yawanon nga tao nga wa mo tuos Ginoo mo na ang yawa mo'y naghatag anang mga sakit niya ang tumong sa yawa aron mo undang ka sa imong pagtuos Ginoo kay aron makaingon ka nga wa man ko dunggas Ginoo midunit naman akong San Vicente Ferrer ngano man ang uban diha nga hapit na mamatay ning kalit malag kaayo pagdunit ako na noon gipun-a naman og ikaduha aron mo give up ka pero congratulations kay wa ka mo give up basin inig ikatulo na nasa ilain katulo ayaw lang yung give up kay total mahurot man gyud mong tanan aka mo diyang na nagsimba hasta ako di ta mahurot din sus gaagad ta schedule na to mga hurot ra kita nya ningon day ko niya ayaw pag-focus sa pagsigig pangayo og healing ni anang sakit kung dili holiness of life pangayua og paningkamuta nga mahimong balaan ang imong kinabuhi ug ang kinabuhi sa imong mga anak wa na ni question kanus ata mobiya aning kalibutana ang importante mobiya ta nga balaan ang atong kinabuhi kamo diha ron kamo ba hasta ako pangutan ako no atong kaugalingon balaan ba ko karong orasa karon bang orasa balaan ka holy ka sige lingian ay mong tupad ingnaon sa man balaan ka sige, yun na. Muangkon ba? Maingon gani siya, ada, ang Ginoo ray magbuot pa diroy. Kana, padong ginas impierno. Nga naman, wa man siya padigkamot nga mahimong balaan. Ang pagkahimong balaan, kinahanglan man nag-effort. Strive, matod pa ni Kristo, strive to enter the narrow gate. Strive to follow me. Deny yourself, take up your cross, and follow me. Strive. Katong ipangutana siya ba? Jutay rabay maluwas? Ningon si Kristo, paningkamot hinoon. Strive. Paningkamot hinoon. Di ko musultig pila kabuk maluwas. Paningkamot hinoon nga makasulod mo sa sigpit nga ganghaan. Kay daghan ang musuway, apan dili makalahutay. Unya, jutay ra ang nipili sa agianan padong sa langit tungod kay sigpit og lisod. Ang daan sa impierno, lapad og sayon. Muna mga apostoles, gipili nila ang pagsunod sa Ginoo, gisigihan sila dagmal sa mga hinanib sa demonyo.
Kamo karon hasta sa dako pareha ni akong tingog gidagmalan maneros demonyo aksyog pagaw kay nag-iyawa-yawa man sad ko inom-inom man sa bugnaw mao na ang resulta kuha kita demonyo nya og na kay sakit cancer stage 4 unsaon man aron mabalaan ka nge unsaon man aron mabalaan ka ba stage 4 na gud ka sa to pa gamay lang ikuwang unsaon man nimo aron mabalaan ka o spend ng imong tibok kinabuhi sa paghigugma higugmaan na tanang tao wa nay kapuslanan ang pagdumot-dumot ikaw niya pa na higugma naman kusta ng tao aka na i-maintain lang na siya niya i-share ng imong sakit ngadto uban ing na sila stage 4 na ko but I am happy o tanawa di ba mi nang uban nayabag man tingin ni siya sa man ni siya sakto pa ni siya sa kabuot sinang ka I am happy stage 4 na ko unsa man nimo nganong mahappy man ka tungod kay duol na kaayo ang katumanan sa perfection of your life kaya nga atong kinabuhi mahingpit inig kamatay na nato either mahingpit sa pagkadautan o mahingpit sa pagkamaayo samtang buhi pata matud pa ni San Pablo kanunay tang layo sa Ginoo pero kung mamatay na ta mahingpit na ang atong kinabuhi karon og mamatay ka karong taod-taod unsa man na klase sa kahingpitan ang imo kang madawat hingpit nga kadautan o hingpit nga pagkabalaan kana mo'y nindot kay nimong ipangutana si San Vicente Ferrer di man sa ni siya hingpit atong gipasidunggan siya karon di man siya perfect pero pagkamatay na niya na perfect na siya mo nang gitawag na nato siya San Vicente Ferrer sa una Vicente ra na iyangan kanindot unta Siano no anya mamatay dayon asa may isa itawag nga tuga-tuga sa mong proclaim na ako na depende sa Ginoo pero mo na akong pangandoy bahala na kung sa title nako basta adto jud kog langit niya kay naman ko'y daghang failures daghan man sa kong mga sala parihara man sa ko ninyo sige man sa kong kahug sa sala di ko muundang og bangon di ko muundang sa pagrenew di sa ko muundang sa pagingon Lord sugo ako total buangon gud bitaw ko sugo ako mutuman ko nimo bisag buangon ko ana god nindot kay nano kada bang bisag latuson kas imong ginikanan pero magsige kang ingon niya sugo lang ko mutuman lagi ko ikaw ugma latuson na sad ka kay wa ka tuman sugo lang ko usab ba kay mutuman lagi ko pagka ugma gilatos na pud ka hangtod ka mamatay ni kamatay nimo unsa may buhaton sa imong mama nagasigig latos nimo oy ingnon kining akong anak mao ginilabing buutan kay di mo supak sa akong sugo pirmi lang gid siyang di makatuman pero di gid mo supak musanong ra gyud ang importante man gud mga igsoon kana bang magpasugo ta Ginoo ba magpasugo ta pero kay bao naman Ginoo nga dili gid ta katuman perfectly sa iyang sugo pero magpasugo ta ingna ko no be kamo mga asawa na Lord sugo ako paghigugma sa akong bana ana nga niguli nimo sa imong inyo ingon ka piste makakambanaha ka hay naman sa imong kwarta ana nya ikataw Lord nakapiste ko kanang Lord sugo ako usab Lord ako na ginihigugmaon pag sugog usab ingon ka I love you dong siya nayabag ka diyang buanga ka si kag love you sama ka yabag ka ingon ka ganiya piste ko nya karon love you na sad inka nakaamgo man ko nga gisugo day ko sa Ginoo to love you mingon sa na imong bana sige Ginoo diha kay suyop sa ko dire nya unsa na may imong isulti ingon ka your will be done on earth as it is in heaven
till death do us part. Wana, patay dayon ka. Ato di kas langit ana. Nga naman, sige kag pasugo. Pero di ka magpasugo, reklamo ka sa wa man ni kapuslanan Lord. Sige kog simba, sige kog binuotan, nga sige naman to kog kunya, wa man gyapon mausap, wa man ni kapuslanan. Ayaw paginana eh. Wa man ni kapuslanan Lord, ampo kog mayo, stage 4 man gyapon, binuotan kog mayo, masakit man lang gyapon ta, wa man ni kapuslanan. Ayaw, nanay kapuslanan, holiness. Holiness of life. Dili lang healthiness. Ano na ba wording ko na ana? Healthiness. Kung dili holiness. Ang usa dili din healthiness, wellness. Dili lang wellness, kung dili holiness. Kada mo na paningita. Healthy ka diha. Magsige kag bisikleta, mag-drive ka bisikleta, di ka mo simba kay mag-drive jud ka sa yus buntag, mudagan jud kag tagpila ka oras kay magpa-healthy ka. Kadaghas ka bisikleta nga nikalit lang kamatay. Magsikag sumba, daghang ang gisumba ron nga, gasumba ron nga gasugba na. Anak wa gyud ma-healthy ba? Duwa kag mayob, tennis love, duwa kag tennis kay pasingot lagi, sweating out, duwa kag tennis. Father Suarez gani dito gis tinisan namatay. Magsige sa kagkaon, kanang healthy food na kadaghan ako nailhan si kaog healthy food, natukan la siyang gikaon, namatay na ino. Ano bang ayaw lagi anang hindi ka mamatay? Holiness mo importante. Sige. Indog na ta mga holy.